Hello guys, we are here with my son Jamar. Nagilak-hilak si baby Jam Jam. Bien na, cute. Ay cute ang baby. Ano yan mo ang ceiling guys na cladding lang siya. Okay, buka ko mabungol, sabi ko gusto gilakin mo na. So, niya mo sulod na tabi sa atong balay. Medyo yung, uy! Na may nagbata nga nagtuwad. Mura magsigbin. Magsigbin. Nanami sa among balay guys. Umana ako akong anak na si Jam Jam. O ang Kuya Miggy na akong anak. Nara guys, murag sigbin. Guys. Gikan bago na ni siya kamata guys. Ora gilak niya siya. Magbiro ka lang sa lasing, wag lang sa bagong gising. That's the thing. Yes. So, guys, mo na ni amo ang sit up karon diri sa balay. So, nabi diri sa kusina. Nabi diri dapit sa dining table. Okay? Under construction pa yapon. Uy, gila-gila ang dagoy ni baby. Cute. Love ni daddy. So guys, na mong washing guys, sa munang gipa-repair or okay na siya so far. So good na. Goods na siya. Og si Jam Jam hilak gyapon, payapon siya ka move on sa iyang pagmata. Hello guys. Hi guys. Tao sa kalo. Oy, nagman niya. Manya kita na siya guys. Medyo nagkalat ang mga gamit natin dito oh. Kay magkwanta karon ribits. So guys, ang among balay wala pagid taon mga decorations. Ang ako anak sige pagilak ko, Jam Jam. Hello car. So guys, nanami diri guys sa kwarto ni Kuya Miggy. Yes, naka-aircon po na siya guys. Ang color sa iyang room is sky blue. His favorite color. Ay, diri ta. Medyo humid gid ang panahon diri guys kay okay, sakit na gid akong hawak guys. Ay, Cocomelon.